serye sa gipahigayong distribusyon sa food packs ngadto na sa mga out-of-school youth ning bulan sa Oktubre 2021. Pinanguluhan sa PSWD o uban ng PIAP MISOR, ang tanang benepisyaryo nagparangat sa ilang kinasing-kasing nga pagpasalamat sa walay puas nga pag-abag sa kagamahan ng probinsya kanila. Sayod si Governor Bambi Imano nga mas gikinahanglan ang tunhay nga panerbisyo karong panahuna hilabi na nga lisod ang kapangitaan. Sa susamang rason dako ang kabahin sa Pag-asa Youth Association of the Philippines MISOR nga mga opisyales aron sa kahimuan sa nagkariang programa ngadto sa tanang OSY. Ang inisyatiba og lakang alang sa kabatan-unan dako og tabang kanila, labi na gyud ang gitunol nga mga food packs nga mihatag og kalipay ug kahupay sa kalisod nga gisagubang hatod sa pandemya. Sama na lang ni Miss Aijen Batua nga lumulupyo sa Barangay Anii sa lungsod sa Claveria atol sa panayam kaniya nga nagsilbing oportunidad ang maong kalihukan nga nalakip sila sa natabangan. Sa amo lisod kay nawalan og trabaho akong papa because of kuan. So lisod. Duna sa mga benepisyaryo nga buot mahimong impluwensya ngadto sa ubang kabatan-unan pinaagi sa pagsunod sa mga balaod nun. Pinaka-basic lagi is follow protocols mo lang ginagawa makuhan karon kay kuan pa man tahaning wala pa man tay work, wala pa tay follow protocols lagi mo lang pinaka-basic na mabuhat nato karon COVID-19. Panginaot sa mga OSY ning lalawigan nga dili sila mapasagdan sa panggamahan ng probinsya nga gipamatud-an sa kasamtangang administrasyon nga bisan pa man daghang hagit wala gayud na balda ang paghatod og batakang serbisyo kanila. Daghang kayong salamat sa programa ninyo nga among nadawatan og hinaot unta nga maghantod sa hantod pa ni ang inyong programa nga daghan ang matabangan. Malampuson ug mabulokon ang serye sa distribution sa pagpanguna ni PSWDO Out of School Youth Program in Charge Miss ML Vidaure uban ang kaikag sa tanang PIAP officers, MSWDOs, SK Federated Chairpersons, mga youth program in charge ug LGU officials sa matag lungsod ug dakbayan. Dako na og nahimong kahimuan ang mga naugman nga programa sa lalawigan sa pagsuporta sa mga kabatan-unan nga mahatagan sila sa pribilehiyo nga molambo ang kinatibuk ang kinabuhi ug matanyag pa ang ilang mga potential isip inspirasyon sa uban. Si Governor Bambi mismo ang dunay dakong panlantaw kanila nga dili lamang magpatarog sa mga pagsulay ug makasugakod sa hingpit inubanan sa pagsalig nga naa kanunay ang iyang pamunuan. Kauban si Chloe Dalay sa kamera, ako si Lambert Regian Amor Maygay, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.